karon sir, Police Temporal Division na Bulok sir, ang nakahawikan niya ko sir. Sir. Okay, sir. Yes sir, mga alas-2 media sir, karong adlaw na nanawag sa motor from DRRM Opol, na daw lumot. Okay. So may Bukayan Beach Resort, located at Zone 1A, Barangay Tabuk Opol sa Oriental. So, gituan na mo sir, uban ang personnel sa DRM o Opol Municipal Health Office sa ni Ma'am Adi Alcaho, ang nurse sa MHO Opol. Kung abot naman dito sa female body with no vital signs na nasa nagigda sa dagat sir. Sir, nailan na ba Ang niya, sir? victim na, sir? Nailan na ba niya, sir, ang biktima? Yes sir, victim sir, si Jaylin Sobrado sir, 34 years old. Single mom, resident of Zone 7, Bangkod, Malaybalay City. Sige nila balay, bukid man. So, sir, binagi sa inyo investigasyon, no? Sa may hinungdan na niyang pagkalumos day, sir? Na interview na ko yung anak sir, uban siya yung anak sir. Yung anak si Gillian Kim Sobrado, 10 years old. Ang istorya sir, gikan sila o Savior Heights, kaya dito na marbaho yung mama, isip ko sa house helper or to housemaid. Tapos, naligo silang dagat, kaya mauli ay mauli na ito iyang anak, kaya magsila na. So, naligo silang dagat, dali sa may upol. Tapos, kamulo silang ligo ko sir, kuha yung anak sir, parang nagmitaon o may kuha, dito tayo lang gitunduhan. Tapos pagka kuha niya sir, kita na niya yung mama din sir, mga pilot-taon doon, dito kamulo na, naglito na yung mama sir. Wala po din nakainom, sir. Hindi kataho nga nag-inom. Wala sir, wala. Kailan ito ba na sir? Pero so far, sir, kabalo ba ni Glangoy, sir, ang atong victim? Hello, sir? Sir, kabalo ba ni Glangoy ang atong victim? Kana yung siyang anak sir, kabalo lang yung mama, pero medyo taod mo magkaroon sir, o pasog ang balik sir. Okay. Pero daghan na nangaligo, sir, diya sa may Bukayan Beach. Dili gid siya baka hindi sila naligo dito sa may unahan sa sir, tapos maranahan na may hapon sir. Ang iyang ang lawas sa Bukayan Beach na dito. Ayun. Asan magkaroon ng patayang lawas, sir, sa biktima? Ngayon, sir, karon sir, lapat to sa center sir, sa Opol Municipal Center sir. Ang biktima sir, kigahulan na sa mga relative sir. Okay. Kung nila sa kondo. Dalon sa Manila. Tapos ang katong bata sir, tapos ang mga station sir, antod mo, abot ang concert. Ilang relative sir. Ayun. So, sir, imo na lang mensahe, sir, sa katawhan, labi na gyud nga sigligo-ligo, labi na karon kay halos mag-high tide kay doon na po ang San Juan. May gabi sa, may hapon sa tanan. So, akong makuha lang, sir, bantay-bantay lang kita. Kung mga ligo manggaling ta, dapat may magbantay o natay kauban. Kay in case nga karisad to, makabalo sa aksidente nga may tabo. Na, di makadabang o makariston dito. Sila rin magduha na dito, sir.